Guys, mayong adlaw sa tanan. So, akong isgutan karon ang pinaka-importante nga pamaagi sa tao o pamaagi sa Dios nga adapon sa tao para siya mahilangit. O atong makita nga ang tanan nga grupo nga minugna lang sa tao diri sa kalibutan, dili gini siya makatabang kung hisgutan ang kaluwasan. Mao nga si Kristo mismo minaog diri sa kalibutan o gitawag siyang manluluwas kay ang iyahang pamaagi sa iyahang pag-ari sa kalibutan ang tumong mao gyud ang pagluwas sa mga makasasala. Ingon ang Bible, for all have sinned and come short of the glory of God. So walay bisan usa ka nato diri nga angayan nga moadto sa langit mao nga si Kristo mikanaog ug miani diri sa kalibutan aron ang tanan nga mo dawat mo tuo niya kay siya man ang dalan paingon sa langit. Siya ang dalan paingon sa langit. Wala na ilaing nga ngalan nga makaadto sa langit gawas niya. Siya ang dalan kaytayan gikan sa Dios paingon sa tao, gikan sa tao paingon sa Dios because He is a mediator between God and man. Unya, ang tanan nga nakabato ni Jesus Christ, nga iyang Ginoo ug manluluwas, nakalatay sa taytayan nga mao siya, madala siya sa gitawag og rapture. So ang rapture, usa kini ka statement, usa kini ka excitement moment sa mga nakabaton sa kaluwasan. Ang tanan nga nagadawat ni Kristo nga iyang bugtong personal nga manluluwas, mahi-appeal sa rapture. Ang rapture usa kini ka maayo nga butang nga gitagana sa Dios sa mga nakaangko ni Kristo. Mao nga sa tanan karong panahon kita naghulat sa rapture. I am also waiting for the coming for the rapture. That is the moment that God will promise to us nga we bring us into heaven through the rapture. Ug ang tanan balikon ko og ang tanan nga dili may appeal sa rapture, mga ka-Facebook, mga ka-followers ko, moari sila ni ining lugar, mao ang impierno. Ang tao karon nga mga mamatay nga walay Kristo sa kinabuhi, diri sila ibutang. Ang mga tao nga mabiyan sa rapture, diri sila ibutang. Mao nga kinahanglan ka makabaton sa kaluwasan. Ang kaluwasan naa ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. That's all. Oh my